Gilunsad sa sangguniang panglungsod ang Biggest Loser Challenge din opisyal nga nagsugod niadtong Enero 8, 2026 isip kabahin sa mga programa nga nagtumong sa pagpalambo sa kahimsog ug maayong panglawas sa mga empleyado sa sangguniang panglungsod. Gani ang maong kalihukan gipanguluhan ni City Mayor John T. Raymond Jr. uban ang aktibong suporta ni Vice Mayor Rusmar Ayan D. Tihing. Ang matag partisipante naghatag og registration fee nga 50 pesos ug ang tanang nalikom nga kantidad pagadublihon ni Vice Mayor Tihing ug mamahimong premyo sa modaog sa maong patimpalak sumala sa prinsipyo nga winner takes all. Isip suporta sa maong inisyatibo, gipahigayon usab ang Zumba Wellness Dance matag Lunes, Miyerkules ug Biyernes gikan alas 4:15 hangtod alas 5 sa hapon. Niining kalihukan gipakita sa mga empleyado sa sangguniang panglungsod ang taas nga level sa kooperasyon ug aktibong partisipasyon sa pagpaligon sa kahimsog ug pisikal nga kalagsik. Ang maong programa mahuman sa Marso 8, 2026, diin ang mananaog gilauman nga makadawat og cash prize nga nagkantidad og 4,550 pesos. Gikan sa Media Bureau kini si John na may bagaan, ibayaw-bayawan kita ang bayawan.